Lucas 20. Usa ka adlaw niana samtang nagtudlo si Jesus sa mga tawo ug nagwali sa mayong balita didto sa templo, miabot ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod uban sa mga punuan sa mga Hudeo. Mayon sila kaniya, "Tug-ani kami kung unsay imong awtoridad sa pagbuhat niining mga butanga, o kinsa may naghatag kanimo katungod sa pagbuhat niini?" Si Jesus pitubag kanila, "Karon mangutana usab ako kaninyo. Tug-ani ako, diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag, sa Dios ba o sa tao? O ilang gitimbang-timbang kini? Unsa may atong isulti? Kung moingon kita nga gikan sa langit, moingon siya, ngano man nga wala ka mamutuo kang Juan? Apan kung moingon kita gikan sa tao, batuon kita niining katawhan tungod kay hugot man ang ilang pagtuo nga si Juan usa ka propeta." Busa mitubag sila, "Wala kami masayod kung diin kini gikan." O miingon si Jesus kanila, Dili usab ako mutug-an kaninyo sa unsang awtoridad ako nagbuhat niining mga butanga." Unya, gisugidlan ni Jesus ang mga tawo niining sambingaya. May usa ka tawo nga nag-ugmad og parasan. Iya kining gipasaupan og milangyaw siya sulod sa dugayng panahon. Pag-abot sa ting pamuko sa mga ubas, nagsugo siya ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin sa abot. Apan gipuspusan nila ang ulipon o gipapauli nga walay dala. Busa nagsugo siya laing ulipon, apan gipuspusan usab kini sa mga saop o gipakaulawan o gipalakaw nga walay dala. Unya nagsugo siya ikatulong ulipon. Gisamara nila siya o giitsa ngadto sa gawas. Unya mingon ang tag-iya sa parasan, "Unsa kay akong buhaton? Ipadala ko ang pinangga kong anak o mutahod gyud sila kaniya." Apan sa pagkakita sa mga saop kaniya, nag-ingnanay sila, "Mao kini ang anak sa tag-iya. Patyo nato siya aron maato ang parasan." Busa giguyod nila siya ngadto sa gawas sa parasan o gipatay. Nan, unsa man kaha ang buhaton sa tag-iya sa parasan sa maong mga saop? Nangutana si Jesus. Iyang adtuon og pamatyon kadtong mga saupa o pasaupan niya ang parasan og lain. Sa pagkadungog sa mga tawo niini, mingon sila, "Dili unta kana mahitabo." Unya mitan-aw si Jesus kanila og nangutana, "Unsa man di ay ang buot ipasabot niining bahina sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing mahinungdanon. Ang tanan nga mahulog ngadto niadtong batuha mapusgay, apan ang mahulugan niini madugmok." Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga kadagkuan sa mga pari misulay unta pagdakop kang Jesus niadto gayong higayuna, kay nasayod man sila nga nagsugilon siya niining sambingaya batok kanila. Apan nahadlok sila sa mga tawo. Usa gipanid-an nila si Jesus ug nagpadala silag mga espiya nga magpakaaron ingnon nga mga taong ligdong. Gisugo nila sila aron pagbitik ang Jesus pinaagi sa mga pangutana aron ikatugyan nila si Jesus ngadto sa awtoridad ug pagdumala sa gobernador. Kining maong mga espiya mingon kang Jesus, "Magtutudlo, nasayod kami nga husto ang imong gisulti o gitudlo. Nasayod kami nga wala ka magsakayan sa matang sa tao, kundili
Nagtudlo ka sa kamatuoran mahitungod sa kabubut-on sa Dios alang sa tawo. Busa, sultihi kami kung supak ba o dili sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma. Apan nasabtan ni Jesus ang ilang tuyo o pagbitik kaniya o giingnan niya sila. Pakit ako sa lapi kang kinsang naong ang ngalan ang nakulit dinhi? Sa emperador mitubag sila. Busa si Jesus miingon, kung mao ka na ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador ug ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Ug wala gayud siya mabitik nila atubangan sa katawhan busa mihiram sila nga natingala sa iyang tubag. May mga Saduceo nga miduol kang Jesus. Mao kini sila ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo nagsulat si Moises niining balaod alang kanato kun ang usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon niadtong tawhana kinahanglan mga asawa sa byuda aron mga anak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki. Ang kamagulangan naminyo og namatay nga walay anak. Unya, ang ikaduhang igsuon ng asawa sa byuda ingon man ang ikatuluhang tod ang 7 ka magsuon na kapangasawa sa babae o na mga matay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan ang babae namatay. Unya sa adlaw nga banhawon na ang mga patay kang kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila. Magminyo ay ang mga lalaki o babae niining panahon na apan ang mga lalaki o babae nga angay banhawon o magkinabuhi sa moabot nga panahon dili na magminyo ay. May sama na sila sa mga anghel o dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. O klaro nga gipamatud-an ni Moises nga banhawon ang mga patay. Diha sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab. Naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac o Diyos ni Jacob. Nagpasabot kini nga siya mao ang Diyos sa mga buhi o dili sa mga patay kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatubag magtutudlo ug wala na sila mangahas pagpangutana kang Jesus. Si Jesus miingon kanila, nganong giingon man nga ang Mesiyas kaliwat ni David nga si David mismo miingon man diha sa mga salmo, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod diri sa akong tuo, hangtod nga himuon ko ang imong makaaway nga imong tumbanan. Kung si Moises, si David miitawag kaniya nga Ginoo, unsaon man sa Mesiyas pagkahimong anak ni David? Samtang namati kaniya ang tibuok kanon sa mga tao, si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa mga magtutudlo sa balaod nga gustong magsuroy-suroy nga tag-as og mga bisti. Gusto usab sila nga yukbuan didto sa mga merkado ug magpili sila sa mga linain nga lingkuranan sa mga sinagoga, ingon man sa labing maayong dapit diha sa mga kumbira. Nang lupig sila sa mga byuda ug nangilog sa ilang mga katigayunan ug aron pagtabon niini, naghimo sila tag-as nga mga pag-ampo. Labi pang makalilisang ang silot nga ilang mahiaguman.